Nagpadayon ang mapping sa PHIVOLT sa mga lugar nga sagad may tabo ang linog. Gani, mas nakatutok ang ahensya sa mga lugar gawas sa Metro Manila kung asa posible sab may tabo ang kusog nga linog. Sumala sa PHIVOLT, gawas sa ginatutukan nilang The Big One nga posibleng gikusgon sa linog sa Metro Manila. Nakasentro sab sila sa mga lugar sa Masakaraga Region kung asa posible ang mas kusog nga linog. Itandi sa nasinati nga magnitude 7.4 nga linog nga mitayog sa Surigao del Sur ni atong December 2023. Kinitungod sa 24 ka active volcano sa nasod, kung asa na pulo nini ang ginamonitor sa ahensya. Lakip ang Mount Hibuk-Hibuk sa Camiguin. Ginamonitor sab nila ang fault line sa Agusan hangtod sa Cotabato area nga hinungdan sa mga pagtayog ning bag-ulang sa Davao, Cotabato, Agusan ug Surigao. Gani mebot na sa kapin 9,500 ka aftershocks ang nasinati human sa linog sa Surigao del Sur. Busa pa dayon ilang pakig-alayon sa mga lokal nga kagamhanan alang sa mas paspas nga pagresponde panahon nga dunay linog. Nang hinaot sab sila nga madugangan ang ilang mga ekipo alang sa monitoring sa mga bulkan, kaysa karon duha pa lang ka bulkan ang dunay kompleto nga ekipo. We're hoping na madagdagan yung budget namin, and we're also pushing for PHIVOLT modernization para po itong lahat ng 24 active volcanoes ay ma-monitor natin.